kining pagtuo nga gihisgutan ni Kristo importante kaayo aron nga kita mosunod sa gisulti sa Ginoo ug makaila sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Diri sa unang pagbasa, ang mga tao wala na motuo sa Ginoo, naghimo sila ilang kaugalingong simbolo sa ilang paglaom o kaluwasan kadtong baka nga hinimo sa mga bulawan, nahimo tong tuo-tuo or idolatry. Munang suko kay Ginoo kay mi kuan man to, mi tabon sa tinuod nga pagtuo. Unsa may kalainan sa idolatry o sa imahin nga bungas pagtuo, kay bawo ba mo? Wa mo kay bawo? Mura mo mga patay. Ang kalainan kay ang idolatry atong gihimo nga ang larawan mao ang Ginoo. Ang larawan ba? Kana nga maong larawan. Pananglitan San Vicente Ferrer nga larawan nya kana yung larawana kay milagroso gyud kayo na maora gid na imong gitan-aw nga makaluwas nimo, makahatag nimo healing, makahatag nimo kaayuhan o mga grasya. Kana gyud nga maong larawan niya. Kung tagaan kag laing larawan ni San Vicente Ferrer, moingon dayon ka di na mao, kini gyud nga maong larawan. Mao gyud ni kay kahibaw jud kung milagroso siya kani ding larawan, di na mao, kini yung larawana. Mag-ilo kita ng usa ka larawan kay kana yung larawana ang tuburan sa grasya, kana idolatry na. Pero kung ang imong tan-aw sa larawan ni San Vicente Ferrer nagrepresentar o nagpahinomdom nimo sa tinuod nga San Vicente Ferrer, nga usara ka San Vicente Ferrer, kana pagtuo na nga bisag asa ka kakitag larawan ni San Vicente Ferrer, bisag katong pinakagamay o pinakadako nga larawan dinhi sa Pilipinas o didto sa asa dapitang suok sa kalibutan, mutuo ka nga nagpunting na sa usa ka tinuod nga San Vicente Ferrer nga natawo ni adtong kano sa to natawo January 13 sa tong anyo ha 1350 og namatay ni adtong April 5 14 19 brighta na inyo. Mabi kay mo na inyong topic sa pagsigiron dito kuan bisita patron. Kana ba? Kana mao nay pagtuo. Dili na tuo-tuo. Sama sad ni Kristo. Si Kristo niingon siya, ako mao ang gipadala sa amahan. Ang mutuo kanako mituo sa amahan. Pasabot, dili siya idolatry. Dili siya tuo-tuo. Kay nagrepresentar siya sa tinuod nga Dios. Mao na nga ang tanang larawan ni Kristo nga atong gibutang sa altar. Unya inigtan-aw nato anang maong larawan, ma divine mercy man, ma santo entierro, crucifix, ug unsa man nga larawan ni Kristo. Dili ta masabod sa maong larawan kung dili mupunting na sa tinuod nga bugtong anak sa Dios nga nagpakatao nga mao si Kristo nga natawo ni adtong kano sa
Hala, mo kay ba? December 25, year 1. Og namatay ni Adtong wala ta kay ba? Biyernes Santo, year 33. Kana. Mao na siya ang tinuod nga Kristo. Dili kay mo ingon ka, kinig yung maong crucifix, kinig yun nga maong imahin sa nanganana, Santo Entierro, kinig yun nga imahin sa Divine Mercy, kinig yun nga maong imahin sa Holy Face. Maurag yun ni ang Ginoo. Kinig yun nga imahin sa Christ the King. Maurag yun ni ang tinuod nga simbolo ni Kristo. Kanang ubang imahin diha nga Santo Niño, wa na naibili. Idolatry na. No? Hiling nga imong tupad. Wa ka mag-idolatry. Sige. Inara bagi uban din magpa-blessing. Panas na kaignaong, karaan na kaignaong ang iyang imahin. Ako, unsa man siya, blessingi lang pader kay sus karaan kay ni pader milagroso biya kay ni pader dadon gid nako bisag asa ko kay kun niya lang ni nako pader pasar ko board exam, naka-abroad ko pader, pag abot ako dito pader, nakaksuday kong trabaho, nindot kay akong trabaho, muna ako gining panggawd, kadaghan ako kiluwas ani pader sa kananaang kuan, kanang mga disgrasya. Nako, ato nang kwaon bi ako na ayaw lang pader kay ako magining partner. Idolatry na. No? Ang ikaduhang kalainan sa idolatry nga pagtuo o sa tinuod nga pagtuo kini ang mga idolatries maguulta maratolta kon kuhaon gikan kanato kanabang og kuhaon na gikan nimo ang maong butang or maong imahin or maong basahon maratol ka murag dili na ka secured, mahadlok na ka kung kuhaon na siya. Imong kwintas nga skapularyo, kuhaon gikan nimo, maguol na ka, kay murag din aka maluwas. Kana, idolatry na. Pero, unsa may kaliay na sa pagtuo, nga bisag kuhaon pa na tanan nga mga butang, mga imahin, mga basahon, mga simbolo, in short, tanang sacramentals, kuhaon gikan nimo, dili makapabag-o sa imong pagsalig o pagtuo, relax ra ka. Uy, relax ra mo kung maguba ning atong simbahan. Relax ra mo kung masunog inyong balay. Di mo relax, idolatry na sa inyong balay. Relax ra ka asawa nga mamatay na imong bana. Relax ra bana, relax ra kag mamatay na imong asawa. Dugay na pader, dugay na kung relax. Wa kay idolatry. Kamong mga anak, relax ra mong mamatay na inyong parents. Mga parents, relax ra mo o mamatay na inyong anak. Hoy. Muna si Kristo gilangkatan sa tanan hastang katapusan niyang sinina nga hinimo ni Mama Mary iyang inahan, gilangkat gikan niya, gihubo gikan niya. Hubo siya ug nanagan pagyud ang tanang mga tao nga iya untang gilauman except lang ni Mama Mary. Si Jesus relax ra gyud. Nipadayon siya. Kay matod pa niya, wala ako mag-inusara, ni kuyog kanako ang akong amahan. Ano? Kaya bang kuwaon na nimo ang tanan, moingon ra gyapon ka,
ang akong pagtuo dias akong kasing-kasing, wa aning mga butang o mga tao sa akong kinabuhi. Matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, wa ko magkinahanglag mga tao nga mosaksi para nako, mulaban nako. Ang akong mga buhat nga sinugo sa akong amahan maoy nagsaksi para nako. Kana may nada ba mo na pagtuo nga gisugo tas amahan nga kining atong pagsimba karon dinhi pagtuman ni sa sugo sa amahan, dili ni pag-secured sa atong kaugalingon aron wa tay dimalas. Simba gyud aron di ka madimalas. Birthday maron nimo, simba aron taas pang imong kinabuhi. Tuo-tuo na ngano man dili nimo birthday di ka mo simba? Ha? Uy, lain gud ang imong pagsimba pang birthday lang. Bunyag ros imong apo, simba dito. Ikaw sige lang yung kang sugal, simba dito. Lubong ron sa imong mama, simba dito. Kay ngilad nang di ka mo simba, kay lubong ra baron. Kunya di guay ilubong, di ka mo simba. Namo na mahimo na lang tang kibiil, kasal, bunyag, lubong, una ta mo suod simbahan. Mituo ta, na kining atong pagsimba, sugo nis Ginoo, relasyon ni natos Ginoo, na bisan pag mawagtang ning simbahan, adto ta simba San Vicente Liloan kay nindot kay sila lingkuranan da. Mahito dito kay Padersiano to mo misa, ay sus pwede ra gyud mamatay ni Padersiano karong taod-taod. Padayon mo sa inyong pagsimba dinhi sa San Vicente Ferrer Liloan. Kung ni amo dinhi, hasta sad mo mga online parishioners. Ang kuyaw kung moingon mo mamalitag slat kay Padersiano mo'y namaligya, ay bisan pag mamatay na ning gabaligya karon pamalit mong slats para sa kaayuhan sa simbahan. Kay mao man ay sugo sa Ginoo, di man as Padersiano ra. Karon nga buhi pa ko, mamaligya gyud ko ninyo og slat. Pila na may hali nato. Kamura ba sa di kay mo mupalit, murag naanad dasan mo nako sig baligya, bungol na sad kay mo tanan. Pero at least naagya po ni palit. Natong SBF dag hinay-hinay lag increase, niabot nag 15,068 slots ang atong halin, na apay 44,932 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Kinibay atong gilauman nga makaluwas, dili. Kung dili ang gipahinungdan nato sa pagpalit og slot nga mao ang Ginoo mismo, pinaagis atong mga pagpaambit sa atong grasya nganhi sa simbahan, ang Ginoo mo'y muluwas nato, dili ang slot. Matud pa ni Kristo, ang akong mga buhat sa pagkamanggihatagon. So pamalit na mo, hiling niya imong tupad na kay 500 diha, na kay 500. Pangutana ba, di ba bakakon na kay 500 mo yung gani, wa bakakon na. Pero wa gyud aw tinuod sa siguro na naa kay 500 karon ipalit dayon nag SBF dag. Ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS, special slot nato para sa atong Lenten, Holy Week o Fiesta na selebrasyon dinis atong parokya, na nasa tayhalin nga 6,628 ka slots, naapay 23,372 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Ato ning paspasan kay usa na lang kabuwan ang atong pagpamaligya niini, og mopalit lang gitagtag sa kaslat ani 23,000 naman lang ni, unya 185,000 naman ang atong subscriber, o kining 185,000 mopalit ni 200 tag sa kaslat karong 1 hour after aning misaha, hurot na ni sobra pa, no? Lain na sang lingi si mong tupad na kay 200 ya, na kay 200, wa man kay 500, na kay 200, ipalit dayon na.
Nga nasa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 nakadawat na tag 128 ka 22 slot challenge. Nya nga to sang DSAP kaning investment slot para ni sa atong kulumbari o sa uban pa natong proyekto dinhi na nasa tayo nadawat nga additional 1 ka slot as of yesterday. Nya niabot ng atong halin og 182 slots sa DSAP tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Praise the Lord. Makaluwas ba ni nato kining maong mga slots o kining maong mga projects? Di ni makaluwas, pero kay buhat man ni sa Dios, buhat man ni sa mga anak sa Dios. Matud pa ni Kristo, ang akong mga buhat mao gyud tinuod nga magsaksi kanako. Dili ang mga larawan or mga tao nga ni apalibot kanako, kung dili ang akong mga buhat. Og ang maong mga butang og mga tao sa palibot ni Hesus, dili na mo buhat sa amahan kana wa nanay kapuslanan, idolatry. Muna ang atong sitiyo katong atong paras paghimog mga balay, ubay-ubay na tag nabuhat as of last week. Niabot nag 63 ka balay ang atong nahimo. Nya doon na pa'y balanse, gipasubay na ko sa atong treasurer Sister Nara na apay nahibilin nga as of March 11 nga 1,894,000 pesos sa sitiyo. So makahimo pa ni siyag mga 40 ngadto sa 50 kabalay. Pakpaka na to. So naatay mga pila to kabalay panghimuonon, Brad William. Wa man des Brad William ron. Patay naman des. Ay wa patay naman. Day off man deron. Kaning naapay mga almost 60 ka ground zero nga balay nga nang-apply nato. So at least og padayono nato ang pagtrabaho niini, makaabot tag 40 ka buok, jutay na lay mahibilin sa nag-present karon. So close usa ta sa pagpanawat, di usa ta mudawat og mga new applicants para sa pag-repairs balay kay suwaya nato og hurot usa ning atong balance asa ni kutob, pero labing minus 40 pa ni kabalay ang matrabaho ani. Sus kanindot no. Makaluwas ba ni nato ang sitiyo? Dili. Pero kay buhat man ni paras Ginoo nga mao ang pagtabang ngadtos mga labing nanginahanglan, makaluwas ni nato. Kay matud pa ni Hesus, wala ko'y balay imo kong gipasulod sa imong balay. Kini wa kita mo ingong nipasulod ta sa atong balay, gihimuan natog balay. Di ba? Mura magyapon mo wa malipay, wa magitingay mo apil anay tingali. So aron congratulations mo ang atong simbahan sa naningkamot sa bisan unsang mga activities aron lang kita mo masuod sa Ginoo. So karong Sabado, Pitsa 16, karong Sabado na atay synodal worship. Panguluhan ni sa ato mga charismatic communities dinhi. Unya magsugod ni karong alas 7:30 gabi karong Sabado, March 16. Hinaut unta nga maangaritang tanan kamong gusto nga moapil ni ining synodal worship, praise and worship nya na sa tay catechesis. Naningkamot ko nga ako mao'y mangunay pagpaambit sa atong basic catechesis sa simbahan aron nga madugang-dugangan ang atong pag-ilas Ginoo o pagsunod sa Ginoo. Di pulos man ta mga makasasala, pulos man ta dili perpekto, apan pulos sa ta sakramento or representative sa buhing Dios dinhis kalibutan. Hinaut unta lig-uno nato ang atong pagtuo.